Ayaw ninyo galungya ang pagbati sa inyong anak. Ug kinsa ka man. Aron kami kamandu ang iyang ginikanan. Marika! Mami! Marika! Wait ko, Mami! Wait ko! Sudo nga pag-ayo ang among anak. Mapalayo ka ba sa iyang kinabuhi? O mismo sa imong atubangan? Mamatay siya! Oh. Ang RMC Drama Production mudalit kaninyo ning sugilanon. Kung magdubili ka lagbad gihapon, gaibo kong dawaton. Kaibaw ka na, kung usay mahitabo, patyod ko siya! Akisha. Mubiya, man ko sa imong kinabuhi, Miguel. Apan, ayaw kini ikasakit. Dili ko kini madawat. Tungod sa akong pagbiya, may kaming Akisha nga matuman sa atong pangandoy. Panggaa siya o mahala. Akisha. Miguel, Buot ko taga-tagang katumanan ang tanan. Bisan sa pangandoy lang. Sa pangandoy lang, kitang luha naghinigugmay. Gilukpan sa kasakit, apan bisan sa taliwa, puno sa gugmag pagmahal sa binuhat, nga buot ilatid sa kapalaran, alang kaniya. Apan dili sila, o kahanawan lang ang naghuwat sa ilang gugma. May kalipay kaha, bisan ang tanan, sa pangandoy lang. Sa pangandoy lang. Sugilanon nga sinuwa ni Ace Chavez, nagidalit alang sa inyong kalingawan sa atong tuluman. Sa pangandoy lang. O pili kay